Nagluwas na nimo dito sa cross. Wala yung Diyos na naghindlo kanimo gikan sa kalapasan. Iya kang ipakamataro at ubangan sa Diyos. Okay, kung ba siya kanimo igsuon, karoon ang adlaw sa kaluwasan o pili na ugma. Ang ugma mao ang kapakyasan igsuon. Bawat ang panahon na magbahay na, bawat ang panahon na magluyan ang lawas, hindi na nakaalagad sa tubuhin ito. So, ang likon pa mga kabukuhan at mga tuhon ito, hindi ka magso sa pag-alagad sa tubuhin ito. Kung lisod alam kami mo igsuon sa pagtikman, buhat ang pangayuan sa Diyos ito. Sa kanan nilang binabuhan sa matag adlaw na matrabaho pa ka. At siya ang Diyos, na nagpatuman kami mo, ipangsa ka sa Ginoo. Imuli na ito kami ang unsay gasa na gihatag na kanimo. Limo na Diyos, nagangin siya nga. Himuon na itong atong kaugalingon, ino na buwing haman. Makapahimuot ito sa iyong bubangan, igsuon. Kaya pangarapan, napapabayaan ako ang iwagas-wagas sa atong kinabuhi. Kasi wala'y takbo ng wala'y pagsinto ang nahon sa Ginoo igsuon. Kailangan nga, nawala ka sa kasibutan, natay hihimo, na di makapahimuot sa buhay na Diyos igsuon, gala. Mahimo ang aron, kalipayan pa ka, aron sa maabot panahon. Makabaton pagkagulayan. Kung na ang ulang sa Kristo, isip inugot ng Diyos sa panluwas, gawa na siya.